nasumpay sa kong aso ninyo mga bata mga sama sa akong pagbalik. Uy, hadban sa birthday di ay ni Yaya, Anan, Antonita, Fernandez, gikan ni Inday Buenjoy. O, anak ni Atty. Buen Algonog ni Ma'am Jocelyn. Okay, salamat kayo. O, maayo magpaminaw po di ay taga Carbon Market. O niya nila po ni Granny Fe Armarado o si Tita Lilia Rivera. Kumusta kamuntanan diha? O niya, di na kita madaghang storya mga bata, mga kasama. Ano ang sumpay sa akong aso inyo ning si Brown ang kadaguluhan sa akong pagbalik. Magpasalamat ko sa Ginoo kay nabalik na si Miguel nimo, anak. Nalipay kung malipayon ka na usab ug nabalik ang maayo mong panghuna-huna. Ha? Kaya nga ma? Nabuang na di ay ko? Oh. Maarapel? Elena, anak, ikaw pa paning ako gikaatubang o gikaistorya? Maarapel, I'm sorry. Oo, ako makapugong. Kaya murapag ambot mo ipasabot nga nakaagi kong kabuang. O ba? Anak, pasensya na. Nagpataka lang pud ko sa akong gisulti. Pasaylo ako. Excuse me, Mama Arapel. Matuog na ko. Namuwa ang naong sa akong anak. Klaro nga nasuko siya na ako. Kung sabasaping awa man ko makabantay sa akong gipamong, nagkasabot ko sa gibati ni Elena. Nahiubo siya. Nga namasap ko. Nga dali man sa ko nasinta kaganina sa gisulti ni Mama. Pero malain masakit tinuod ko sa gisulti ni Mama Arapel. Kaya nga no, nag-agi pa ko di ako kabuang. Si Miguel. Si Miguel. Ingan og sa nabantayan ko nga aduna na si kausapan. Ingon sa og lahi siya nga tao nga ako gikaatubang. Api, Wa mo matuman ang imong gisaad, Miguel. nakasal na kita, Elena. Ha? Ang matagpaminaw mo sa huni sa maong musika, maon pag-uyon mo sa among kagustuhan. O kinahanglan nga magmabdos ka o ipaganak mo ang bata nga naa sa propesiya kamoy muhari sa tibok kalibutan. Bulahan ka nga ikaw ang gipili, Elena. Kainit sa kumpanya imong gikuptan, Miguel. Ingon na sa... Ingon sa... Mapasok na ko tungkol sa kainit.
Nadam ko ni Miguel. Ako kamot. Ni sakit. Bukon ko ang akong pad. May paso ang akong pad. Kung mao ako magdam ko. Tinuod na nahitabo. Dili. Unsa mo gyud to? Dam ko o tinuod ka nahitabo? Kung dam ko lang. Anong may pasok man ang akong pad? Kung nagpabilin ang kasakit ini. Naglibog ko. Naglibog ko. Nahumol ko na sa bowl nga may daghang ice ang akong huwang akabot. Arang-arang na lang kay nikalma na ang kasakit sa akong huwang akabot. Nga naman ka ni... Uy. Kasayo ba nimong nagmata? Kadlaon pa man. Oo, ako makatuog pa. Ang akong kamot manggod napaso mao nga akong gihumulan og tubig nga gibutangan akong ice. Uy. Unsa may nakapaso nimo anak ha? Oh. Yun na pa. Duna kini marka nga tulok ka X sa imong agtang. Oh. Nagbutang ka ba ni ana? Wa man pa. Man, yung... Aray! Elena! Masakit ang kaputian! Arabel! Arabel, ang imong anak! Arabel! Uy, hunong ang kasakit sa kuntian, ma! Pilipon pas pasiita ng pagpanagan sa sakyanan kay si Elena. Oo! Kusog na kini ako pagpadagan sa sakyanan! Dili, may tulo ka ikis nga nagsiga-siga sa imong agtag Elena. Nagbaga ang mga letrang X. Sa di ba ko mo pa dayon painumdum sa ta mga bata? Ang akong agtang! Ginuo ko. Napasok ko! Elena na unsa man itawag ka day. Filimon! Filimon si Elena na kuyapan! Base sa mga examination sa doktor sa atong anak, kung ba sila'y nakitang sakit ni Elena, hinungdan nga, gipapauli kini. O kanang iyang agtang nga may nitatak nga tulo ka litrang X. Unsay buti pa sabot ni ana? Huwag yapi eksplanasyon ang doktor ni Ana. Apan matod pa sa doktor nga nag-examine sa atong anak. Mabdo si Elena. Ha? O katungpad ni Elena nga matod niya napaso usab kini. Feeling mo na balaka ko sa kahintang ni Elena. Nakaagira ba in taon og depresyon ang atong anak? Anak? Elena! Tanawa ko ninyo! Elena! Anak! Anak! Huwag na kahilabot na ko lalaki, ma. Pa. Apan nga nung mabtos ko. Huwag tanawan ninyong ako diyan. Paspas kayo siyang
ko na malaka na kit ko ni mo, anak. Ingol man ako, Arabel. Nabala ko sa kahimtang ni Lina. Unsa naman lang ikasulti sa iyang pamanhonon. Pinungan ko sa inyong ipanagsulti, ha? O gayaw ka balaka, Elena. Andam ko mga mahan sa imong isabak. Dili ko ikaw pasagdan. Nalipay ko. Nalipay ko nga sa akong pagbalik. Nagbunga ang atong pagbinaalay. Naglibog ko ni mo, Miguel. Huwag ko magkasabot sa imong gipanulti. Sugad pa ito nagkuyog tando, ha? Sa imong pagbalik, ingunog sana paghuan ko sa imong kinaiya. Huwag bisan magkausa. Huwag ka makahilabot sa akong pagkababay. Di ba? Nalimot ka ba? O sa kahigayon, ning bag-o pa lang, gitugyan mo ka na ko ang imong pagkatao o ang imong kalag. Tapa, panagod una. Hasta ko. Wa ko makasabot sa mong gisulti. Mas mutuo ko sa gisulti sa akong anak. Oh, ingon man usab ako. Kay naglibog ko. Tanaw ang imong pad, Elena. Ung unsay naa diya. Nagkapasok-pasok kini ako. Mga gagmayng bituon. Oh, O kung i-trace ang porma ni ini. 6. Miguel, ayaw migtiawi, ha? Kinsa ka man yun, ha? O kung sa magin ang tumong mo sa akong anak. Kalma lang mo. Ginoo ko. Numero ka nang mitatak sa wang kamot sa akong anak. 6. Numero ni Satanas. Ako ang anghel mong magbalantay, Elena. Anghel ka nga ito, Miguel! Impostor ka pa ka, Miguel! Ginoo ko. Managsama ka mo panagway. Pareha silang tagway. Ako si Miguel. Ang tinuuli mo hinigugma, Elena. Huwag ka lang nagpaka-impostor. Siya si Nox. Gikopyaran niya nga ako panagway. Ang ako pamayhon. Ano maling lang ka, Elena. Huwag matuman ninyo ang plano sa amo ni mong si Satanas. Miguel! Ila kong gitago. Ano dili ko magkapanalipod ni mo. Elena. Karon kaya kaila-ila naman ta, Elena. Nga ako si Nox, ang itom nga anghel. Ipakita ko na ninyo ang tinuod kong hitsura. Nausap ang iyang hitsura. Usa siyang kasungayan. Ang iyang hitsura na isama sa serepente. Dagan sa mata. Nagpus niya mga ipon. Ugupat ka ng kong pangit. Demonyo ka! Demonyo ka! Muduol ko sa demonyo. Kinahanglan nga kapugan ako ang iyang pagkabuhaton. Ayaw sa kalsaha. Buhiin si Dili, Lina. si Lina! Ayaw sa kalsaha. Iyang Gelsa! Elena! Buyag akong anak! Buhay si Elena! Targeton ko siya nining gidaan akong hait na putaw! Ah! O si Maigo! Kinahal kapugan ko siya sa iyang tuyo! Kining demonyo sa iyang pagkabuhato ni Elena! Dili mo mula po, Satanas! Dili! Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yay ka mga bata, tangin ninyo og magsumpay sa kung aso ninyo ni Simenauna nga naguluhan sa akong pagbalik dinilang sa mga aso ni Kuya Gulyat. Kinitanan dalit ka na to sa RMN Drama. Ni tatay mo